Pagtuki alang sa mga isyong adunay kalabutan sa kalambuan. Pagtuki alang sa mga maayong pagbansay sa katilingban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw. Dini sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini, ang inyong alagad, Pagtuki, Tats Samson. Makiguban kanyo sa usa ka oras pagpunuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, September 22 karon at 2012 adlawng Sabado ug atong pagaisgutan mga igsuon ang title no sa ato ang episode karon ang Ampingan Kwartang Hinaguan. Again, mga ato ang title karon sa atong episode Ampingan Kwartang Hinaguan. So nining ato ang episode karon mga igsuon, sundi mi ninyo ug kuyugi mi ninyo haron atong sayran no unsaon man gyud nato pag budget ning ato ang may utang pinansyal no maski gamay siya pero kinahanglan nato siyang budgeton mga igsoon madako o magamay man kinahanglan tong budgeton so mo nang ako yugi mininyo nining ato ang tulumanon karong buntaga haron ato ning sayran mga igsoon okay unya sa di pa tamo padayon atong balikon pag greet no ang ato ang mga suki kayong tigpaminaw diha sa mga lain-laing isla no nga nagpalibot nining ato ang probinsya sa Sugbo no unahon nato diha sa ato ang mga suki diha sa isla sa Bohol, sa Leyte, silingan diha ang mga isla sa Camotes, no? Unyong mapataghog ta diri sa laing bahin sa Siquijor, diri sa Negros ug ingon man usab sa mga lugar, no? Nga maabot kita ni atong pagsibya diha sa Mindanao area. So kaniyong tanan, labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga nanisikay-sikay, no? Nanginabuhin tao no labi na gyud sa ato ang mga taxi drivers nga kanunay nagsunod nato no sa ato ang mga nanay nga anaa silang tagsa ka panimalay no og sa ilahang panginabuhian kanyong tanan nga anaa nagsunod kanunay sa atong programa maayong good morning no so nining ato ang panag-uban karon kuyugan sadta no sa kauban sa buhat no unahon ako sa pagpaila karong buntaga kuyog nato dinhi sa studio ang kasamtangang audit head no sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated walain kundi si Ma'am Iris Ichabes. Ma'am Iris, good morning. Good morning. Unya ma'am ay kalimti pag-greet na ang atong mga kaubanan ug mga duol sa kasing-kasing. May buntag sa tanan nga naminaw karon labi na sa akong mga amiga sa Rafi nga akong gipugos in tawon nga maminaw karong buntaga. So ni promise ra ba ko nga i-greet nako si Gigi Rigunan. So ug uban pa no nga mga kaubanan Ma'am Iris. Ug uban pa nga mga kaubanan of course. All right. Mga mahal si kinabuhi di ay. Di man kadungog sir kadto man siligan. Ay. Anyway, kaninyong tanan no mga suod ug igala ni Ma'am Iris no mayong buntag. Unya sunod sad natong ipaila kaninyo mga kauban kasamtangang accountant no sa Rafi Microfinance si Ma'am Cyril De La Cruz. Ma'am Cyril, good morning. Good morning, Sir Tats. Good morning sa diha sa tanan nagpaminaw sa akong mga kauban sa opisina nga kanang naminaw karon og sa among mga kliyente sa microfinance diha sa Leyte, sa Bohol ug sa mainland Cebu, sa Camotes ug sa Bantayan. Ug ato sa mga kaubanan Ma'am Iris no sa ato ang mga branch managers sa ato mga trust staff ug ingon man sa atong executive director Especially ni Ms. Tess Katipay. So kaninyong tanan nga among mga kaubanan no nga naminaw karon nga nagsunod gyud nining ato ang tulumanon kaninyo once again maayong buntag no labi na gyud sa inyong pagpaminaw karon manghinaot ming mo interact mo no mo padayag mo sa inyong mga hunahuna o komento nining atong programa. Palihog lang ipadala ngadto sa numerong 256-1679 diba ka sa 255-5754. Balikon ako ang atong pagtugi hotline. Ang numero 256-1679 o baka sa
5754. O baka ipadala ang inyong mensahe nga to sa itong pagtuki mobile sa numerong 0920-415-3307. Again, 0920-415-3307 o baka sa 0932-859-5919. No? So muna ang mga numero mga igsoon diin makapadangat mo sa inyong mga mensahe o baka gusto mong mo interact live no kuyog sa ato ang mga bisita karon. So mga igsoon nining bag-ong pagpanggawas sa mga bag-ong mga gadgets no, mga cellphone, mga unsa pa na diha nga mga gadgets nga mahiligon na kayo no ang atong henerasyon karon usahay man tintal gyud ta no labi na gyud ito mga branded mga butang sus pagkanindot yun. Mao na nga ang ato karong pangutanas tong kaugalingon sus kining mga tentasyon karon sa mga bag-ong mga pwedeng magastuhan o palaliton. Ang pangutana diha nabaka tay kwarta kung naa man ganita kanang ato baning magasto no sa insakto ato baning ma-budget no. So kinahanglan tan-awon na nato ni mga igsoon sa akong giingko ganina madako o magamay no ang ato ang kinahanglan ni siya sa pag-budget kay usahay ra ba kung labi na gyud kung natay card hasta yung nindutab dali ra gyud pag-swipe no mga igsoon. So muna nga usahay makalitan na lang ta nga makita ta sa atong bills no nga uy nga naani kadako. So muna nga kinahanglan gyud mga igsoon nga ato gini siyang i-manage no ang ato ang mga labi na gyud atong financial resources. So nining ato ang panag-uban karon kuyugan ta sa ato ang mga bisita karon ilatang sayran ilatang katagaan og mga tips no kung unsaon ka pag-budget ang ato ang finances. So kuyugi mi ninyo aron ato ning mahibaw-an no unsa man ni siyang pag-budget. So mga igsoon di na ko lang anon ato dayon ning sugdan ang ato ang paghinabi no, sa atong mga bisita karon. So first question sa ato ang mga bisita kana unsa maning budgeting? Unsa maning gitawag nato og personal budgeting? Yes, Ma'am Iris. So, sir, no? Kung may tag-budgeting, plano ni siya. Plano kung unsaon insakto nga paggasto sa atong kwarta. So, kanya siya kung unsa magali ni atong kita karon, whether sweldo ni siya or halin ba kaha or unsa man gani, ato ni siya kinahanglan paiguon sa atong mga gastuhonon, sa atong panimalay ug sa ato apong mga kaugalingon. So basically mo na siya ang concept kung unsa gyud ang bot pasabot sa budgeting. Budgeting, ang mga keywords nga akong ma-pick up ito is plano. Plano haron sa paigo sa gastuhan, Sakto, sir, that's. sa panimalay, sa imong negosyo, sa imong kaugalingon, no? So basically, it's a plan kung unsaon paggasto. Oh, yes. plano. Yay. Okay. Ma'am, ikaw, Ma'am Cyril. Ang budgeting, personal budgeting is ang pagbana-bana sa imuhang umaabot nga gasto, pagbana sa imuhang umaabot nga kita, ug sa imuhang resources nga madawat sa langtod aron ang kanay imong gibana-bana imo nang himuong plano para imo na siyang giya imo nang giya para sa imong pangadlang-adlaw nga gastuhon ug sa umaabot. So, ang pagbana-bana kung unsay gastuhon unya mo ni siya giya. In other words, kini siyang tanan masuod ni siya sa plano. Right? So, masuod na siya sa plano. Sus, hapit na raban sad ang Disyembre. Unya na mga bonuses ug uban pang mga income ug extra income unsaon naka nato ni paggasto no. Labi na karon Ma'am Cyril no, Ma'am Iris nga duol ng Pasko pila na lang kabuan. Sus, murag kinahanglan magplano ng daan no. So mo na siya nga importante kaayo na siya nga atong tan-aw. Now, ang ako lang siguro pangutan na follow-up question is unsa man siya ka-importante labi na gyud sa ato personal no. Unsa man siya ka-importante ning personal budgeting? Kung nakay kaugulingong plano sa imuhang financials, this is murag paagi ni siya para malikay ka sa temptasyon nga mopalit og mga butang nga dili kay namo importante. Ya, usa pa
paagi sa ni siya para makatigom ka sa imuhang maka-allocate ka og portion sa imuhang kita. O makapangandam sad ka sa imuhang gustong mahitabo sa imong kinabuhi, like dili man gyud ta hangtod-hangtod nga manarbaho sir tats. So manarbaho man ta tungod kay gusto ta makatigom para at earlier stage kinahanglan ta mo pahaway sa sayo. So mo na siya. So makaingon ba ta Ma'am Iris nga ang pag-budget dili lang sa paggasto kundi sa to pagpangandam, no? So ang apil na bakasad ang savings ani? Yes Ma'am Iris. Kay kung moingon tag budget, dili lang gyud nato huna-hunaon, no? Dili gyud nato huna-hunaon kung pila atong madawat ug pila atong igasto. Syempre, nasa gyud tay huna-huna kung unsa ato ang gusto makabot. So kung unsa man din atong gusto makabot, dinha din ta mo plano unsaon nato pagkabot ana. So dinha nato isulod ang savings kung pila supposed to be ang atong i-save karong panahona para makabot nato ang atong gusto in the future. So, kitang tanan na magintay plano no sa atong mga kinabuhi, sa atong pamilya. Pero kaning tanan maglisod gyud tag kabot ani kung dili nato tarungon og gasto ang kwarta nga gaabot sa ato karon kay sama sa giingon ni Miss Cyril kaganiha, dili gyud ni permi nga gadawat tag sweldo. So at least atong kuanon daan, Pangandaman daan. daman-daan. Now, kung mayon kitag budgeting in general, kasagaran ato man dahil ni siyang ma-relate sa finances na pero pwede po ni siyang ma-budget sa uban nga mga aspeto, no? Like for example ang ato ang time ug uban atong mga resources, no? So moingon ana magina siya ang pagtanaw. So mga igsoon, ikaw nga diha nagpaminaw karon, giunsa man sa mo pag-budget ang imuhang kwarta, no? Nga naa nimo diha nga imong gihuptan o baka naa sa bangko nga imuhang gi-deposit, no? Unsa may giunsa man nimo, unsaon man nimo pag-budget mga igsoon. So mo na nga nining ato ang kukabildo karon, ato ning sayran kung unsaon nato pag-budget ang atong mga finances. Yes, Ma'am Iris, unsaon man nato pag-plot, no? Sa imong experience, giunsa man nimo pag-plot ang imong mga personal budget. Could you give us an idea kung unsaon kini mo gamay-gamay ra man noon kumpara sa sa imong finances, ma'am. Yes, ma'am, go ahead. Sige, sir. Kung based on unsaon ako pagplano ako ang kaugalingong kwarta, no? Of course, ato gyud unahon og sulat kung pila ang sweldo nga akong madawat kada bulan. Unya pagkahuman, budget pa man ni. So akong buhaton karon ga-budget nako para October. So ang kwarta nga ang sweldo nga ako madawat by October, i-minus na ko ang bayranon sa balay, sa kuryente, tubig, grocery, maski unsa pa din ha ang kinahanglan gastuhonon para at least na update kay estimate kung pila imong kinahanglan i-save. So kana pag abot na sa kwarta nga imong madawat by October, ilahi na nimo daan ang imong i-save. Ang imong ibilin ang kwarta nga imong iapon-apon sa imong kinahanglan gastuhonon para anong bulanan. Ma'am, na prinsipyo sa cooperative, no? Usually mo gini siya ang gitudlo sa mga nasa community nga kung inigdawat ko na sa imong income, no? Prinsipyo na sa cooperative nga inigdawat ko na sa imong income, kuhaan dahil nimo sa imong savings. So ang ibilin ko nimo ang paran lang sa gastuhon, no? Sakto na So siya, sir. mao gina siya ang ngayan o yes, ma'am? Kinahanglan gyud ingon ana. Pero of course, dili magid ta maka una og allocate sa savings kung dili gid nato pud tan-awon kung pila gid atong kinahanglan gastuhanan. Kanang needs ha. Needs meaning kinahanglan gyud. Kay kung kung ato sa titawong butangan gamay o para sa atong mga gusto, basin maglisod na hinuon ta og save ana. So kanira ba yung savings, kinahanglanon na ba yun ni kay di ta ba gid ta makapredict kung ano sa mahitabo sa future. So mo na nga going back sa cooperative, Ma'am Cyril, no? If familiar ka sa cooperative principles, nga kanang gitawag na forced savings, no? Iporsigita mo na nga ganahan kay kog yung mo appeal ni ana kay obligar man or i-deduct na yung daan sa sweldo. So mo na gitawag og forced savings, no? So main thing at least na kay naalain para sa pundo alam sa imong pag-save.